akong pangutana kung doon na ba'y priestly office mabasa diha sa New Testament. Mabasa diha sa Bagong Testamento is priesthood. Nya according to Oxford Dictionary, pag may yung taog priesthood, ang buti pasabot is priestly office or office of the priest. So ang pangutana, naabay mabasa sa New Testament na priestly office? Implicitly, naa. Di siyempre, kung mabasa ta, musabot po ta. Oy, so kung matag priesthood, ang buti pasabot, priestly office or office of the priest. So biblically speaking, kung mayroon kita nga priesthood, opisin na sa pari. Kung tag office of the priest, refer na dito sa gitawag og Kaduha na akong pangutana sir, kana bang unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 9, mao ba na siya ang royal priesthood? ang 1 Peter chapter 2 verse 9 nagapunting kana sa royal priesthood. Refer na sa kanang ordained o refer na sa common priest. Pag yung tag common priest kadto ng mga binunyagan nga mga Katoliko or mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, nganong gitawag man na siya royal tungod kay we are adopted sons and daughters of God according to Saint Paul, Ephesians chapter 1 verse 5. So nahimo tang common priest sa dihang giadapta through baptism. Pinaagi sa bunyag kay ingon pa ni San Pablo na pinaagi sa bunyag nahiusa kita kang Kristo. Nga si Kristo mo man ang hari sa tanang mga hari. So pinaagi sa adoption nahimo kitang royal priest pero common. Nya kining maong gitawag og katawan sa Dios. Nagpili ang Dios og kining kanang mga espesyal nga mga tao nga diin iyahang ordinahan or makadawat sa insaktong ordinasyon aron mamahimo silang ministro o mamahimong ordained priest. So maunang mga pari nga diin giordinahan aron mamahimong mualagad sa Ginoo. So kanang 1 Peter chapter 2 verse 9 refer ni sa royal priesthood, refer sa common priest o sa ordained priest. Common priest kita o nya pagkahuman ang kining ordained priest refer dito sa mga pari na mga consecrated nga iya gyud sa Dios. Mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, clarification, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ang matagaan ug igon pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.